Sa unang pagbasa hulagway ni San Pablo nga ang Ginoo di ay nagtawag kanato sa pagpaambit sa atong kaugalingon aron mulambo ang lawas ni Kristo or ang simbahan, ang katawhan sa Dios. Nya unsaon nato pagpaambit? Ipaambit nato ang atong mga gasa nga nadawat, mga katakos sa mas pagtudlo, pagkanta, sa mas pagwali, pag-ayos mga masakiton, ipaambit. Ngilingi ay mong tupad, ingnaonsay imong talent. Matana ba? Unsay imong talent. Usahay ang atong talent, anhiraman sad nato. Kusog kita mo kanta, anhara sa video okay. Ikaw ra say kanta. Nya ang imong silingan na disturbo na kay imong yung pakusgan og maayo ang inyong karaoke. Ayaw ipaambit sa mapuslanon na paagi sama aning misa, atong salmista, ang atong lektor, nya sa ato sang singer, nya ako sa duwali sad ko, sakristan, alagad, kay matod pa diri og naa kay katakos pag alagad. Nya naa sa kay kwarta panghatag, matod pa diri. Ihatag ngaway pagpangayo og bayad. Unya ikaduha, ato kunong trataron ang matag tao nga managsamara. Wala tay palabihon, wala tay special treatment. Kinahanglan equal ang atong pagtagad sa matag tao. Dili nato tamayon ang uban, nya daygon ang uban, sawayon ang uban, unya sigihan og daig ang uban. Sige kuno lingi ay mong tupad ina di ka hinawayon. Ina kuno. Wa jud ka kapanaway. Kita ra ba mga hinawayon kay istanan. No. Nya diri sa ebanghelyo giingon ni Kristo diri nga nagkumbira ang Ginoo, nya doon na siya ay mga dinapit. Unang dinapit, ikaduhang dinapit, o ikatulong dinapit. Kamo asa man mo nabilong kita karon dinis misa, hain man ta nabilong sa unang dinapit, ikaduhang dinapit, o ikatulong dinapit. Wa mo kibaw. Ang unang dinapit, mga arang-arang to sila nga mga tao, mo tong nakapalit og baka, nakapangasawa, sa patong uban nilang gibuhat. Ang ikaduhang dinapit, mga bakol, mga buta, mga piang. Ang ikatulo, pero naasod sa lungsod, ang ikatulo, maugyapon, mga bakol, mga piang, pero tuas gawa sa lungsod. Kamuhain mo na bilong. Naasa ikatulo, ikaduha, bakol de mo, piang de mo. Naata sa first, una dinapit. Kinsa tong una mga dinapit, mga himsog, pasabot gifted sila physically, pero tungod sa ilang pagka-gifted physically, daghan silang mga activities sa kinabuhi. Nya kining activity sa kinabuhi nila maoy nahimo nilang priority mo na inigtawag sa Ginoo nila nga i-share ang imong kaugalingon diri sa akong kumbira tambong. Daghan kay mga pasangil, napamankoy atuon, napakoy atuon, di ba? Kanang ingon na karosaryo baka kada adlaw, daghan kay kog labhanan, daghan kay kog buluhaton sa opisina, kapoy na iguli din adyo ko kaampo, din adyo ko kasimba, kay busy kay ko. Unay-una, tanawag maparalyze. Inig ka paralyze, wa na'y activity, gaagas ng laway, sige na lang rosaryo, Ang pasabot Ginoo, ayaw huwata
nga mahimo kang paralyzed, mahimo kang buta, mahimo kang masakiton. Una pa ka magsigig rosaryo, magsigig anhig simbahan, ga wheelchair na halahikap anang mga ribulto, pa-blessings pare, pangumpisal kay di na ko katug, padir di na ko katug, mangumpisal ko kay basig para ni sa ko mga sala. Kato di ang lagsik pa ka, katong may pa kay kamutog, unsa may imong gibuhat, sige tingali kag pakasaha, no? Siging inom, inom rabas ako. Siging inom, pagburot sa atay na anay kanang kuan, sakit, adi na mo inom, sige na sang simba, siging simba. Pero katong sa una, kamulay simba dia, kamulang dia. Ay lingaw kay may diri, inom, di barkada, ana. Di ba? So kamong dili mga masakiton, unsa man mo? First, dinapit, pasabot, kining atong health, kining atong wealth, kining atong mga talents, ato ning i-share sa katilingban, sa simbahan. Muna nga kining atong pamaligyag slots dinhi, ang namalit ani, kasagaran gyud mga senior. Kana bang pre-departure? Nasa na uban mga lagsik og lawas malit ani, pero sagaran mga senior, nasa uban mga masakito, nagiusay ako pa der nanugo ra ko sa akong apo kay ga wheelchair naman ko, ako giding itampo, ako pa der stage 4 na biya ako cancer nya mo palit gyud ko pa der ana bang makaingon na ta ba nga sa una akong kwarta sige lang akong spend dire, karon ako na gining ipaambit sa simbahan, na gani uban hapit na mamatay unya naapagi siya dawatonon nga senior citizen nga allowance, kuhaan gina niya kay ipalit yung slot dinhi, nindot kayo. Pero kamong mga lagsik og lawas, kamong naay mga negosyo, kamong mga daghan pa kay kwarta, kusog pa kay mo negosyo, namalit mo slot, nang donate mo sa simbahan, nagsige mog tabang sa inyong mga silingan, kanang mga kay mao man ni ang tawag sa Ginoo nato, ang pagtabang, ang pagwali, nangapil mo sa mga organisasyon sa simbahan aron mag Legion of Mary, choir, ang sa pananguban na lector, salmista. Una malipay ko ni mga batanon sa atong youth dinhi, daghan sa kini sila nya atong lector, katekista na asay mga batanon, nya na asay mga tiwasonon, nang nindo tan-awon ba, nindo tan-awon nga naay mga batanon mutabang hasta gani ato mga bata dinhi, kani ato mga sasing boys, mga hidayon, manglimpyo nana. Nindot ambot ka nang nango sa minister baka na kanang nasa imong loyo ba minister ato na pabalhinon diri speakers ato kuan alidong ari balhinon speakers ari manguta mo lingko diri ako lang gihangyo kaning duha ka lingkuranan ra kulom kay para di kita maglagyo okay nya diha minister na diha kilid sa daily mass na siya aron di kita magkatag ngano man anong nihangyo man ko aning di ta magkatag, lingkod kita atubangan, dol-dool ta, ngano man aron atong ipakita nga nitambong ta sa kumbira, mutambong gani kag kumbira, maghuot kita na usara may lugar sa paras kananan, huot yun, asa ka mutambong kumbira nga porting lagyo kasagaran yung kumbira, huot kita sinikhanay pamangani na inikaon na magsikit di ta maglagyo kay muratag wa mo tambong, muratag nananaw kamo lang diya, ari lang ko diri no? So karon di ay ang atong buhaton ato yung ipaambit samtang ligon pata, samtang baskog pata, ayaw paghuwat nga mabilong ka atong ikaduhang dinapit katubang wa nay gibuhat sa ilang balay, galingkod na lang kay tungod masakiton, disable na, ayaw huwata, una pata magsigi og ampo, sige rosaryo. Muna ako sa una 12 pa lang akong edad, apil na ko sa Legion of Mary, mga 12 or 11 niya, active na gyud, hangtod gyud na apil na ko sa kapilya, hangtod pagka mga 20 na akong edad,
active na kay ko sa simbahan hangtod gyud karon. Hapit na sa ni masakit kay hapit naman mo sa isinta. Pero bahala na lang, lagsik-lagsik pa man, panagsara man mo pagaw, bunga sa nis kabuangon. Aning kuan, gusto sa kong mo paambit. Nya kay doon naman ko'y talent sa pag marketing, pamaligyag slot, na baligya tag slot, holy pads, ugma na lang ko mo final og report, kaya to pang gi-account, no? Pero definitely, hurot na gitong 100,000 ka slots, hurot na. Na atong pakpakan. I-account na lang nato, naabay sobra, pilay sobra, kay murag ni sobra man gyud. Unya, ang sunod na sad ang atong sitiyo, para na sad ni sa karong November 24 nako nga birthday, manghatag-tag mga bugas o ipaayo nato ang mga gubaon kayong balay. 60 ka balay, purag ni sobra naman sa 60 ang gi-apply nga ni nato, pero mag-create na kog team sa pag-analyze ani nga kinsay ato yung ayuhon, katog yung pinaka lisod atong ayuhon. So salamat kay ninyo nga nipaambit sa inyong mga financial. Kining tanan ato ning gibuhat aron pagpakita nga motambong ta sa kumbira. Unsa may mahitabo kung naa na ta sa kumbira sa Ginoo, naa na ta sa iyang presensya. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa tiyatong gitubag, limot mo, diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Dili na ning gubat kung ang Israel ni paambit pa sa ilang mga grasya ngadto sa taga Gaza, Palestina, kung ang mga Hamas nagtraining pa sila aron pag-alagad sa mga Israelita, kung ang mga Russians nagtraining, nagpalambo silang kinabuhi aron pagpaambit og mga grasya ngadto sa Ukraine, og ang Ukraine mao say buhaton kung nag-inambitay patas mga grasya pagkamalinawon unta sa kalibutan. Pero unsa may gibuhat karon nila nga wa mag-imbitar sa Ginoo, mga himsog iglawas, gitrain pagmaayo, mga gwapo kaayo, mga gwapa kaayo nga mga military, unsay ilang gipaambit, mga bala, mga kanyon, mga missile, mga bomba, patay na. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ning nasugod karon, tagaan na tikag grasya. Sige, na. Dili disgrasya, grasya. Ana, bisag unsaon pa natog lalis perti ng mga mayuhan nilang mo analyze aning nahitabo karos kalibutan na naglalis na ang mga intellectual people, pero mao gyapon ang gipaambit dili grasya, sinawayay, condemning each other. Grabe kay tanan, muhunong nakataani, maghigugmaay na ta, magrespetuhay. Matod pa sa unang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma, pagrespetuhay kamo, pag-alagaray kamo, pag inantusay kamo. Ana, manindog na ta.